Good afternoon, bro. Ako ang pinadala dito sa agency na karelibo mo. Bisaya ka? Ha? Ah, oo, oo, bro. Uy, ang pag tinagalog diya, uy. Ha? Kay baka mahirapan tayo sa kalisod. Ay, nako. Bisaya malagi ka. Ay, perting Bisaya. Ay, bisdak. Taga Cebu ba ako? Pero, ko alam, bukid-bukid ang amo, ah. Oh, may noon. Ano magkasinabot ta? Sa may probinsya nimo? Taga Negros ko, bro. Amo ba? Nya, dugay-dugay na ka din sa Manila. Ah, taon-taon na gid, bro. Di mo ka magtrabaho sa una. Nagwardya gyapon ko pero lain lang nga agency. Bago ra ko nakasuod ini nga atong agency. Ah, mo ba? Oh, ila-ila tayo. Ay, ila-ila dito. Ila-ila tayo, Jason. Eric. Tudli, tudlian naman. Tudlian. Sama ni. Murag na slide gamay ang dila ba. Ani ha, tudluan tika. Kung unsay mong buhaton ron, ha? Hmm? Kay ikaw na'y panggabi ron. Okay, bro. Ay, salamat kay di di kuya ang pwesto na ako. Igo ra kong moabli ug musira sa gate. Simple ra kay trabaho ah. Kuya Guard, Ah, di na imong pagkaon, oh. ah, Uy, hala bago ka din, he? oh, oo. Asa man itong panggabi nga guard? May bakasyon pa. Um, ako'y puli niya. Ah, ah, di na imong pagkaon, migo, oh. Di na lang ko magkuya ni mo, ha, kay bata pa man kag naong gud. Okay, Roy. Unsa nimong pangan? Eric, ikaw? Lilet, Unsa may trabaho nimo dinhi? nagbantay ko og bata. Dito sa last nga unit ay, Aw. Unya nganong nanghatag man mo pagkaon? buutan mo gud ang akong amo. Iya mo ginang panghatagan og pagkaon ang guard nga panggabi. Ah, salamat ha. Ah, sige ha. Magstorya lang unya tagbalik ha. Kun mga tuog lang akong amo. Sige, Let. Abi nimo, lipay kay ko nga mga Bisaya ra dita dinhi. Ug pareha sa ta nga taga Negros. Daghan man kong mga Bisaya dinhi. Ang uban gani nga mga katabang dinhi, mga Bisaya pod. Ang mga driver, mga Bisaya pod. Pero ang inyong mga amo, Kasagaran mga Bisaya man. maayo kay buotan ng imong amo. Kaluyan in towns Ginoo. Nakatiming ko og buotan nga amo. Maayo kay nisugot ang imong asawa Rick nga moanhi ka og Manila. Asawa ko taon. Ulitaw pa ko eh. Oti. Tinuod bitaw, ulitaw pa ko. Unya kanang kauban nimo nga guard. Ulitaw sad to. Si Jason? Oh. Wa pa ko makapangutana niya. Ah. Pero mas butanan man ko nimo kay ni Jason. Ah, Lilith. Mo ba? Nagkasultian ay gid mo si Lilith? Oh bro, nangutana mo gito siya, ulitaw pa ba ka? Aw, puwerting ulitaw hagyod. Wala mo makasulti ang Lilith eh. Ay, wow, eh. Kay pirmi ko nga, kan, pangadlaw. Nya, gabi ra man na sila nga magpundo-pundo dito sa gawas. Mausad. Pero, bro Rick, ganahan kay kuha ng Lilith, eh. Ako mo na, pangitag time nga imo nang masuroy. Recorded by X Thunder Gaming. Bro, kining pwede mo hangyo? Oh, unsa man na bro? Kining ugma ba ikaw na sa pangadlaw be? Ako na sa panggabi eh. Ah, way problema na. Nga naman day, nakailakaw, ha? Oh, nako importanteng lakaw sunod semana. Okay, way problema. Domingo meron. Mao ding daghan kay ng gawas eh. Hi Eric. Uy, Lilith, kagwapa na to ron ha. Asa man atong going ron? Naro kay paliton oy. Nya, sorry-sorry sab ko gapit. May pakada. Makasuroy-suroy ka. Ako yung taon ini ah, trabaho gyud. Pakig-ilis sa schedule ni Jason aron makalaag sad ka. Ah, ako niya tong ingnon. Unya, musugot ka nga, kita'y manuroy. Pwede ro. Ah, love yung smile, oy. Ma-in love sa ta. Be. Ito na ko oy. Babush. Babos, amping! Ay, salamat yung taon kay hapon na. Niantorong tantao si Jason. Magkapuli na gito na ako. Uy, si Jason na tingali ron. Oh, ikaw eh. Hi Rick. Ikaw na nilit ay. Abi na si Jason na. Nagpaabot din kaniya? Okay, hapit na ba akong mo-off biya. Niya, pag mo abot. Basig niya na turong taod-taod oy. Imo na ni oh. Unsa man eh? Mga pagkaon na. Imuha na lang na. Ay, salamat inilit ha. Pagkauna gud sagon-sagon lang. Di chocolate, mani, pan nga mahalon. Oh, eh, si cake. Makaon ko bi. Niya ako lang binlan si Jason. Eh, salamat yung taon nga niya nagi ka bro. Makapauli na gyud taon ko. Ay, Oh, naon sa man ka? Luya man ka. pakusog ta sa kong gipanguyaban eh. Ha? Uy, basti di ka? Busted eh. Kinsa man sa imong gipanguyaban? Si Lilit. Oh, ikaw rin gikakuyog ni Lilith eh. Oh bro, nagsabot mi gahapon nga mga on mis gawas. Ug ako siya nga gipanguyaban. Ay, wa man kusog ta. Ah, sige lang bro, ingon ana, man gyud ang kinabuhi. Ay, kaon na lang diri oh. Ibin lang tikag pagkaon. Kaon na kay mulakaw na ko karong tataod. Oh, mga lami ra ba kayo niyo? Oh. Kaon na diya. Oh. Kung naon sa man ka, ang siga man ang mata nimo nagtuto ka ng pagkaon. Kaon na di, sige na, kay lami kay na oh. Diin man nimo. Inatag ng Lilith bro. Iyang gihatag nimo ang akong gipalit para niya. Ha? Uy, imo din yung pinalit bro. Ako ta nga pinalit bro eh. Uy, Mahalon kay na. hala. Nganong iya man to nang gihatag nimo eh. Ah, kuan bro, wa sa kung may baong nung gihatag ni niya nako. Kay wa ko ganahi sa imong gihatag nako, Jason. Oh. Lilit. Uy, Wa man kasugo ang palitik og mga mahalon nga pagkaon. Mamugos man gid ka. Mao ako na lang gihatag ni Eric. Ako tong gibuhat aron makagusto ka nako. Aron imo kusugton. Dili lagi ka makasabot sa. Wa lagi in taon ko'y gusto nimo. Unya kanang may kuyog man kanako. Nga manuray ta. Nisugot na lang ko aron magkasulti tag tarong. Kay kapoy kay kaoy. Sige kag padungog-dungog. Lilit. Og bahala og ni ana si Eric. Ingnon gud ti ka nga wa ko'y gusto nimo. Bisag gamay. O kinsa ba ganahan nimo? Si Eric. Lilith. Unsa to bay? Magpa-assign kag laing? Oo bay. Ah, magpadalan ko din o ipuli na ako. Uy, ngano man bay? Nganong magpa-assign man kas laing lugar? Sakit ang akong dughan bay oy kung magpabilin ko din eh. Oh, Ya magkakita ko ni Lilit nga ikaw ang iyang gigugma ug dili ako. bay Jason. Mao ba? Nagpa-assign na dahil sa laing lugar si Jason? Mao na lit kay magsakit man kuno niyang dugan nga magtan-aw nimo. Hinsaon wa man kamahigugma niya. Lisod masadgod kun akong pugson. Wa man gid ko'y gusto niya. Mausad lagi. O tinuod ang imong giingon lit nga ako'y imong gusto? Bahalag uwaw, uy. Orik, tinuod to. Ikaw may akong gusto. O dili si Jason. Ganahan sad ko ni ulit pero ako lang gipugnan kay naibog man si Jason nimo. Eric, Pero karon di na ko mauwaw nga moangkon nimo nga love sad ka, Lilith. I love you. I love you too, Eric. Ikaw ang true love ko. Ipaalam ito nang makita. Wa ko magdahom nga sa akong pagpanarbaho isip gwardya, makita ko ba yung babae nga akong ikauban sa tibok ng akong kinabuhi. Sa pagkakaroon, minyo na mi ni Lilith. Og niya na mi sa among dapit sa Negros. Kanimo bay Jason, kung namati ka man karon, manginaot ko nga sama nako may pamilya ka na sab. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga hikalang kaagi ni Eric nga taga Gihulngan City, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, ikaw ang true love ko. Ikaw ang true love ko. Di magbabago. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta, mga higala, mga suking paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building.